Ah, karon titiod. Nanasaroy magpahilot. Akong hilot nga balik sa bukog. Ato sa orasyon na gamay. Orasyon hilot-hilot. Pawagtang sa panuhot. Balik sa bukog. Pre! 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 Ano pre? Ato kasi ila ni panghitan yung manghilot pre ila ni boy palpak pre. Ay magkuyog ta oy. Ngano masanay ka na unsam day ka? Ay napi ang ako ang kombre puno ang dila ba? Daos tinila. Ako aba. Akong batang pre napi ang ni sa daot sa kikiyon pre grabe ni paspasa. Magkuyog ta kay pre. Ano man dito hindi pre siya ha? Lahi naman sa kawagon. Ay pre. Asa man mo? At tumila boy palpak pre magpahilot pre. Magkuyog la ta kay mo adto ka magpahilot sa gubno sa siya. Angan ni akong kamot rewan ang natulin pre ana akong gabi ba sus na Ginoo grabe sa tong grabe sa tong bangaga to akong gituslok ay murag sanang di mo to bangag sa limango di sa bangaga gukoy pero unsa to bangaga de pre bolong babaho ko na to bangaga ipahilot pre pre di na mo ako nadikit ya pre ang niya de pre di na ma lihok usab to kung natilaan gabi nga yawas mura man sa tugtugas yung ti magaya ay mo pre usab mo pre akong hawak pre no usab na pati pagkabali kay unsang dito akong kiyuran gabi nga nagtukog bangag na tuod pa man di Grabe nagkagrabe na ginagong power sa paghilot ba? Ayo! Yo! Dali mo! Anoy! Mayong adlaw, Noy! Ikaw to'y manghilot diri nga. Sa di pa na ako hiluton, interviewon sa tamo. Sabay saon ha. Magaling yan. Noy, pwede ako yung una, Noy. Ako yung una, Noy, kaya importante kini ko, Noy. Ano tayo? Iya man ta pre, importante man siya po ning ako. Sabot-sabot lang ta. Kay siya ni una. Siya jud. Ako putan nun ba? Oh, sige. Unsa may sakit nimo? Kini mo gud akong hawak ng palpak. Kaya. Sa nataga ka sa lobi na dagma o pati na kakabaw. Wala jud ni palpak. Kini man gud nga kawan innocent kay tabanan mga trabaho bagay ay trabaho ka construction dili ka nang ni remedyo kung gusto ka babae sus karon perti namang ganahan di tira ni kong mayo paspasan ako nagtuo kong bangag na to sus tuhod pa man di ay mauna na siya Noy kay mutakal man kay Noy ay mo kablaka kay ay interview sa misa na Noy oo di no interview ami interview sa luton sa ay sa agi atake klaro kayo ako mahilot po ka nang nangahiwi nga baba dili Noy unsa ni na ang punuan nila no diluasan nila diluasan ng tinila ay sa kani mo klaro kayo dual palibol basket dili Noy kanang nangulkog bangag kami di samot na kino dili bangag sa gukoy dili bangag sa limango Noy kanang okay lang to bangag si muta Noy sa mga ka Noy nangalisbo lain na magpaho man ang pinikas okay Noy kuan man nalisa Noy inyong sakit kay nagbabaw babas bungi sa may kulkog mo ni baba dili to abas bungi bangag sa buhi ang ano sayo na kaninyo sakit oy noon sa tanang nangarin ako one eye na malik ano nangayo nangamatay ay sa taon ni Patya hilot ka okay di ning upgrade ko karon upgrade ka na ako'y mga kanang haplas epektibo yun ang haplas tay ako una sige asay sakit adari sa awak ko ang imong sinina madali sakit hinaya lang yung taon ako ay bang pako No. ako niya ako kanang ako haplas Ayaw di ma. ganong giuna man na mo akong naong di ang makapanuhot ba naaman daan dili ang akong piang sa ang naong haplasan na Noy naon na haplas ay ang sakit diri puniksuran na sa buhok naam dire tong utok nya ang naong sad nasa diri panuhot kay panuhoton sa nagnaong Noy
Dahain kuto. Wala ka na. Ha? Grabe. Murmur ko sa plus no eh. Pagkapil-apil, pagkapil-apil. Plus si Mene, murmur ko pa. Kana no. Grabe panuhot eh. Matay yung panuhot, ani. Ikisunod. Anak ni Pailo ba na? Dito sa Kay murag na uli ang gamay. Sibuk ka gamay pre kay bitanga gyud maay kini mahilot si. ay giluwasan ang punuan sa dila sa kinila. Punos dila. Kadawong tong bangaga. Kabalo gyud mao di kabalo gyud no. Iti si tuwa gid siya mga hilot eh. Ay, ang panuhot. Ay, wala kayo maayo. Wala pison di ba? Wala maayo ka. Ang panuhot akong hapasan pa ko. Natural gyud na anak tay nga anak plus sa nao. Ay mo pagkot kay di mo kumamana manghilot. Ako yung manghilot. Lagi mo ka mo. Inanta mo nga ang panuhot na sa dagway. Aga. Kana murmur na Hali ta gamay. Oh, murmur na. Kana. Murmur okay na gamay pre. Maayo ni akong haplas. Nanayo na. Karasan, ikaw gulong pre. Ay. Ala, anong ganun siya kamot? Tay, kay magsilang. Tinan mo siya magpapuyo. Baho magtinapal. Ay, kuan mo gano'n siya tay ka nang basta kay bangag sa buhay na. Nagkaya siya tay, Isa. Na may mga namilit lagi. Oh. Sige, plasin na rin. Ay, plus ya kay. Uy, ang panuhot na amas na. Naman rin piang tay. Ay magbot, hindi ikaw manghilot. Sige. Panuhot ang luto. Ang haplas na daw. No. Ay, pagkapil-apil niya. Pre, aligay. Uy, di ka manghilot, Maayo ka kuan tay. Maayo lagi. Maayo lagi. Ano Di mo gini ang haplas ni mo tay. Uy, ay sa ang usan naman sa Usa na lagi. Ngala. Kumalahin. Huwag sa plus natin. Huwag na sa plus si Nana. Ya, okay na. Okay na tay. Okay na no. Mga ilan. Okay na. Ikaw pre. Okay na pre. Imo okay. Pati